Samtang unsa naman ning balita karon, di ay nagpaila nga dato amihan og mga sakop sa Kikiki Higawnon Subuanon tribe. Muhangyo ni Mayor Ahong nga itukod ang Pinoyanan og tribal court sa nasunugan nga Santa Maria, Barangay Pusok. Brigadang Alan Tangkawan, i-brigada mo! Andam maminaw kung unsay panagsabot-sabutan ug mga plano ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan ngadto sa tribo sa mga lumad. Kini ang gibutyag sa nagpailang dato amihan kung Amilito Jimenez sa tinuod nga pangan. Kinsa nangangkon karon nga siya ang tribal chieftain sa Kikiki Higawnon Sugbuanon tribe sa Santa Maria, Barangay Pusok. Dili na sa mi mumubuhat og aksyon nga amo-amo ra. Kung nasa imong kasabutan, mura gina siya among kasabutan dito. Kung sa iyang kuani, pabalik kami sa among area diri. Ang tingog ni Dato Amihan Amilito Jimenez sa pangangkon ni Dato Amihan, sud na sa 30 ka tuig siya nga nanimuyo diha sa Santa Maria, Barangay Pusok. Ug lakip ang ilang banay sa iyang tribo ang biktima sa sunog nga miulbo ni atong Disyembre 12 sa miaging tuig nga miug daw og 600 ka panimalay. Kagahapon, nakurat siya nga kalit miabot si Mayor Ahong sa nasunugan o girumbo ang iyang barong-barong tungod sa naabot nga taho sa buhatan sa mayor nga adunay nag-una-una og tukod sa nasunugan ug dili biktima sa sunog. Hinungdan nga gisusi sa mayor tungod kay walay napakitang legal nga dokumento sama sa titulo sa yuta. Si Dato Amihan gikatakdang ugmang adlaw mag-abot sa City Hall. Sila si Dato Amihan ug Mayor Ahong isip paghatag og kahigayunan aron paghikyad sa lehitimong pangangkon ni Dato Amihan sa maong luna. Diin siya og kauban ng sakop sa tribo na nimuyo ug makapakitang saktong papilis hayan makabalik sa pagtukod. Gusto nga ipaabot ni Dato Amihan nga biktima sab sila sa sunog ug sakop sa lumad ug angay hatagan og pagtagad sa kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu base sa nalatid sa 1987 Batakang Balaod sa Pilipinas. In the hearts of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.